Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tatak ng tamang pangangalaga may tatak na SED. Ang SED Marketing may humigit kumulang 15 taon na sa pagtulong sa kapwa. Mula sa pangangalaga hanggang sa paggaling, kasama ninyo kami. Ang mga produkto ng SED Marketing may tamang pag-aaruga. Gaya ng SED Panyawan Plus na mayroong mangosteen at luyang dilaw. SED Panyawan Garlic Capsule na may bawang at banaba. Ang SED Kogon, ang natatanging kapsula na may sangkap na kogon grass and roots. Mayroon ding makabuhay at banaba. At ang SED Liniment Oil, natatanging pampahid na oil na nakapagbibigay lunas sa mga sakit sa katawan. Ito ang mga produktong herbal na may napatunayan. SED Panyawan mula sa SED Marketing. O karuna ni alay sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Felipe, ang tingog ni atong babaeng buang. Parehas og tingog ni Fanny. Huwag ka ba makabantay? Ha? Lalahi kay silagnaong pero parehas siya tingog sa atong anak. Parehas siya tingog sa atong anak, Felipe. Oo, nagkabantay sad ko. Pero dili siya ang atong anak. Patay na ang atong anak, Espero. Kung dili na mahita mong mabuhi pa si Fanny, dili na. Patay na ang atong anak, Esper. Patay na ang atong anak.
Sir, Palayo rin nan. Palayo. Di ba ko gusto makiksulti ka nimo? Ikaw ang gisangunan kong mubantay sa akong anak pero kay nahimo. Kipasagdan mong mamatay si Fanny. pasaylo ako, sir. Dili ba ko makapasaylo ka nimo sa magkakaroon? Palayo una ka na mo ni Espirinan. Palayo ka na mo! Dili ko mo dawat ang binuang. Nagtanggol ako. Dili tinuod ang mga nahitabo karon. Damgo lang niya. Ang sa amin nagihatag ng luna. Tanawang ko tuod ang akong naong. Bulingit ko ko. Ug napuno sa nuka ang akong naong. Imposible. Imposible. Dili ko to. Diyan sa amin. Ano tinuod? Kagilan sa naong. Dagan kay mga putoy-putoy. Mas dagan pa sa putoy sa naong ni Junior. Anong nahitabo din ako? Dili ko makadawat ini. Dili! Dong Renan, may balik ang babay. Oh, Ay, hala. hoy, ikaw! Ano may balik naman sa ka? Rinan, ako si Fanny. Paminawang ako tingog. Ako si Fanny. Oh, nakadungog ka? Gago ka lang, pero dili ka bungol, dili ba? Nakadungog ka sa kong tingog. Ako kini si Fanny. O kanang nasod sa lungon, dili na tinuod nga ako. Gilamat mong tanan. Hangtod sila si mama o si papa, gilamat. Ako ni, Rinan. Ako ni. Si Fanny. Tuho, ikaw, ako ni. Dong Renan. Oh, Dong, parehas bitaw siya tingog ninyo Rita Fanny. tungod kay ako si Fanny. Ako. Gusto namin mong ilaro eh. Abi ka pa rin sa pagtingog ni Senyorita Fanny. Sa, Dili may mailan sa mong tingog. Mas mutuobi sa mo nakita. kangil lang akong naong? Ha? Kangil ang akong naong mo ba? Ilad ni. Di na tinuod. Huwag ko mahibaw kung anong naingon ini ang akong itsura. Palayo na din eh. Nasukol na si Mamo si Sir. Tingali mga pulis ang muguyo di mo palayo sa mansyon. Ang mga buang mo! Mga buang mo! Papa! Mama! Ako ang inyong anak. Tuhoy ko ninyo! Papa! Mama! Nasukol na mga kauban ko mga saop. Gusto man? Gusto kang tabangan ka nila? Ha? Magbayad mo ninyong gibuhat ako. Magbayad mong tanan! Oh, hala to anasad. Midaga na sad siya. Ay, maluoy man sad ta. Kinsa man kahi kaliwat adtong babayhana sa. Ug unsa man kahi nabuangan adton hiya. Ngilad na ba ang taon kaayog dagway?
Mansion. Asa man ko paingon? Sa maning nahitabo na ako. Dam ko palagkangan ni. Dam ko. Dam ko ni. Dili may tabong matinuod ni. O kining ni asa kong naong. Kining mga butoy-butoy sa kong naong. Dam ko ra ni. Dili ni tinuod. Ay. Gisakitan ko. May sakit ang maayo nga kung naong nga akong gihapak. Sa to pa, tinuod yun eh. Dili ni dam ko. Pero sa may pasabot ini, imposible ka nang itabo Kinsay nagbugna ining nahitabo na ko? Demonyo ba? Impakto ba? Pakita mo! Makikamatay ko ninyo! Pakita mga impakto! Mga higala, ako si Priscilla Raganas. Sa drama nga inyong gipaminaw matag adlaw, kun ako ang pasultihon. Nag-aawha ka ninyo sa paggamit sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Makatabang sa sakit sa diabetes, mayoma, gallstone, cyst o bukol-bukol sa suso, ug energizer pa kini sa nagluyang kalawasan. Busa gamit na sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Makatabang, ako si Priscilla Raganas. Fanny, anak, ngano namatay ka man. Dili ko magkadawat ting nahitabo nimo. Mahal ka kaayo na mo. Bisag maldita ka, pero wa kami mo surrender si Papa nimo. Naningkamot kami kutob sa mamahimo. Kaya wa kami kawanig paglaom nga mabuutan ka. Pero wa may mangandoy nga mamatay ka. Nga mauha ka na mo. Sagal ka na, Igora. Ayaw palabi. Felipe, buhi pang atong anak. Dili tinuod nga patay na si Fanny, dili ba? Pero wala tayo mahimo pa. Bisig kung saon pa natong ilad ang atong kaugalingod, pero naa. Atong makita nga gihaya na ang atong anak. Ug bisag usapay atong buhaton, dili na siya mabuhi pa. Ano nahitabo man Anong mibiya man siya na to, Felipe? Magbuot sa labaw makagagahom ang talanas, pero sa ato kindawaton. Ipalubog na nato si Fanny. Dili pa ko masugot. Gusto ko pa siyang ikauban, Pero Felipe. masabot ang atong kaguol kung magsigit ang sulong sa iyang haya. Busa ipalubong ta siya sa labing madali.
Gusto ko mupaway. Pero dili ko makaadto sa mansyon. Wa na makailan ako ang mga tao dito. Asa sila si mama o si papa. Wa na makailan ako. Hasta sila natakdan og kabugo sa among mga saop. Dugdug! Hoy! Ikaw dugduga karon! Labaw ka pang biset! Ipakuyawan ko nimo! Sakit na ba kani akong naong ha? Bantay ka lang dyan! One! Nag-one! Asa ko pasilong ini? Buisit! Sige, uwan pa. Bundak pa. Gusto ko magkurog sa katugnaw. Ano ba luwag-luwag di akong dugan? Huwag magkukuhaan ng kagaul akong ibati tungkol sa kamatayon ni Senyorita Fanny. Kung dili pa ko daghag, dili ko na siya mabiyaan. Kami ang tagduha sa kanya ng iyang auto nga nabangga. O kami ang tagduha ang gihaya karon. Kauban ko magpanaw sa laing kalibutan ang babae nga. Basta tako. Akong gimahal. Kauban ang tami karon. O dito sa laing kalibutan, magkabato ng tagkagawasan na akong kugma niya. Pero na, patay na si Senyorita Fanny. Naunsa man ka diyan, Domoy! Nagpauwan ka man! Nagdaha ko payo para payungan ti ka do. Ngano man ka? Sige magkagtanaw sa auto ni Senyorita Fanny nga nabangga. Unsa man, ayoho na nimo. Ay, dili na maayo dong, oy. Napiyasot naman gani na hapit. Mga bitaw nga namatay si Senyorita Fanny kay napilit man og maayo diha. Patay na si Senyorita Fanny, ang maldita og mata pobre og ang way tahod og ang madaog-daog untang agaon. Pero gol gihapon ko. Nagol gihapon ta bisag maldita siya. Pero mautoy hatong namingawan. Nganong gilabay ba na imong payong? Wa man ka mo saon ako sa payong may pag-ilabay. Ano nga na lang tikaning magpauwan. Bisag kung sa mahitabo. Ano nga tika dun? Nandun na, buhi ko! Ayaw ko gaksa! Ano nga Buhi ko! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.